Training Institute. Maayong adlaw, Northern Mindanao. Hello mga ka-agri friends! Atong pakpakan atong mga ka-agri friends right now. Alright. Welcome sa tambayan ng mga kabataan sa bagong ship. Oy, dili situationship, dili cruise ship, dili starship or spaceship. Ang bagong love relationship. Ang love relationship sa agriculture, of course. Kauban ninyong insight sa ATI. Just call me M. Diri lang sa Agri Story High sa ATI sa FB and sa Spotify. Mga ka-agri friends, kauban day nato ang mga nagwagwapuhang cowboys right now. Grabe na yun. Cowboys, we have Diego and Dave Maestrado. Okay, atos lang pakpakan. Hello. Welcome day good sa atong Agri-Storya sa FB and Spotify, no? And we would like to thank, no, nga despite sa inyong mga busy nga schedule, giabsinan pag yun ni Diego, ladies and gentlemen. Of course, kung mga ayaw lang mo pag-absent kung na ay dili kay importante, no? Pero si Diego, as an animal science student, connected man po siya sa iyang giskwelahan. So, okay ra na siya, mga ka-agri friends. Now, pwede ba naman mag-hi ta sa atong mga ka-agri friends or shout out ba dira sa inyong mga parents, sa inyong mga loved ones? Wow! Okay, Diego, ikaw na dayon. So, shout out sa among ginikanan, sa among family, sa Maestrado family, sa Alombro family, sa akong mama, papa, si Benjan, and si Grace, akong ate, and sa akong mga pagumangkon, sa akong uyab, sa pamilya sa uyab, Grabe na yun. sa Baltazar family, sa Perecho family, and sa akong mga amigo diya. Grabe, grabe na jud kayo iya ang loved one. Nga na siya ka, special lang yung mga uyab, no? Okay, kinahuman na naman si Diego Maestrado. We have also Dave Maestrado. Now, Dave, kinsa man imong gustong i-shout out draw? Mo ba yung i-shout out ang imong uyab? Sige daw, be. Girot naman yung tanan, so Giro tayo, mo na siya. bitaw shout out to my family diya sa Daylayan karon, sa also sa mong staff nga katabang sa mong farm nga naa sila permi, and if wala sila dili inana mong farm karon, and sa Alombro family, sa Maestrado family, sa akong partner nga Wow! nasa Crossing Libuna karon, and Specific gid kay guys. specific gid sa iyang family pod, and mura to. Okay. Guys, dili na gid sila single, guys. Okay, pero murag dali sila namoy manghud. Na ami magulang. Ay magulang, Wala. guys. Nay magulang pero lucky ba or bali? Bye, bye. Ay babae. So kana nilang ay single or married? Married. Married na, guys. Kung wala naman jud, guys. Sad naman jud, guys. Sad na mo yung mga iga-agaw. Daghan. Sad yun kayo sila, guys. So, Kadagan. grabe jud kay kadaghan, guys. So, if gusto mo mag-ila-ila sa ilaha, guys, then i-stalk na niya sa FB and sa mga social media. Kaya nga na naman gid ta karon, no. And of course, mga ka-agri friend, dili anta perminti na magtutok sa atong mga young farmers and cowboys, no. Natay importante nga topic nga ato ang paghisgutan, mga ka-agri friends. And kani siya nga topic mo, kani siya from nowhere, magikan sa heaven, sa Kamigin, sa Bukidnon, or sa Misok. Asa ka ani siya? Kadang kung mo gawas ni siya diri. Diego or Dave, asa ka ha? Ang atong topic, asa na? Okay, nakuha na gyud di Diego. Unsa Grabe kaani? kayo mo sa ha? Unsa ka? Unsa ka ni siya, no? Grabe jud kay ka. Kusog di kay mo salo si Diego. Of course, mo nang basketball player di gyud siya. So ato na jud i-reveal atong topic karon, guys. Excited na ba mo sa atong topic for today's episode? Excited na. Wow, naong daw sa excited sa atong mga agri-friends, be. Naong daw, Dave. Wow, nga na sila ka-excited, mga ka-agri-friends. Now, so, ito na yung i-reveal ang atong topic for today's episode. Okay, unsa kahani siya? Okay, we have our topic would be living the Filipino tradition. Two brothers in agriculture celebrating independence through heritage and hard work in celebration of the Philippine Independence Day or month, everyone. So, mga ka-agri-friends, no, mo na gito atong topic for today's episode. And ato ang kani si Dave and si Diego. Nada ni sila farm, mga ka-agri-friends. Ano sa gito nga name sa inyong farm, Diego? Alomas Place and Nature. Okay, Alomas Place and Nature Farm. Now, to talk about the Alomas Nature Place
Lamas Place and Nature The Farm. Lomas Place and Nature Farm. Ato na siya ibutang diri sa ato ang screen, no? Para dili mo malimtan everyone. O ako, dili ko makalimot. And kung gusto po mo mag-con. So, dili ta kay si Sir Dave man gid ang eldest. Siya man gid ang marag mas more nakabalo ka sa yung mga Diego, no? Kaya siya man gid ang unang ning labas sa world. Sa outside world. So, mo na siya. So, Dave, unsa man ang Aloma Has Place Nature Farm? Before na ko start, Alomas place comes from Alomas, which is the apelyido sa akong mama, Alombro, and apelyido sa akong papa, Maestrado. So muna siyang gitawag siya Alomas Place and Nature Farm. So why Alomas Place and Nature Farm? Because Alomas Place is a farm area and also accommodating if nay magadto sa zip line sa Daylayan, we cater kana accommodations nga dito sila matulog, and also dili lang ma-enjoy nila kay dili lang dito sila matulog, also makita nila ang farm life. Mhm. So na siya area nga makasuri sila fun fishing. Wow. Dito na din sulod ang nature farm because it is a farm in nature, gi-connect lang siya sa nature na unlike sa uban farm nga kanang Murag ka na bitaw basic lang. pero katong sa amo kanang ang palibot niya Oh, is nay palibot. ang Nice palit jud na kayo. bukid, na mga kahoy. So mo to siya. Wow, no? Grabe na jud kay kung maka-accommodation labi na kung nasa Dahilayan, sa zipline, katulad sa Manolo. If ever kung wala mo'y tulgan, so matugid mo sa Alomahas Place and Nature Farm. Kay nice yun dito nga nature, nice yung place. And of course, kung mag-date mo sa inyong mga uyab, uyab, kung wala mo uyab, soon, why not, no? And of course, no, unsa pa man ang mga lain nga mga gihatag or gi-offer sa ato sa inyo ang farm, Diego. If ever na accommodation, na nice dito tanang, unsa pa ang mga gi-offer sa inyo ang Ang mga farm? amenities nga gina-offer namo sa mong farm is aside from accommodation, Mhm. napod may pwede kang mag-fresh pick sa imong mga lettuce. Wow, Pwede ka sana all. horseback riding, Wow, grabe na jud. fishing, Mhm. kayaking. Wow, napad jud kayak dito. Kayaking na. Napay fish pond dito or Yes Fish po. ay, pero wala may dagat dito, no? Wala may dagat sa Wala bukid. dagat sa bukid. Oh. So, pwede po dato Oh. napod may mga herbs dato. Okay. Unsa Ga- man sa mga ga-offer klase nga mga herbs? Nami mga thyme, rosemary, Rosemary. ug dagan pa. Sige, go. Napod may mga kuan dito. Ga-offer pod mi og complimentary lettuce salad, Mhm. iyang vinaigrette, Mhm. fresh herb tea. Mhm. Muna gina-offer na namo sa mga gawak-in Gawak og sa in. mga ga-stay pod sa farm. Oh, kana pong siguro ga-order na pud kay ga-order sa inyo. Opo, naa Oh, jud. na adjust na. Naa jud uban nga tuyoon ang ginilag ana sa farm. Wow, grabe Grabe din jud ka kayo. special yung farm. Grabe ka nice, no? Mark na imagine na nako mga ka-agri friends. And if ever na imagine or wala pa ba niyo na imagine, you can always search it through Facebook, no? Yeah. Sa official Facebook page, it would be Alomahas. Palomas Mama's Place Place and and Nature Farm. Dira gyud no. So dapat sa inyo man gyud no gikan sa imo ang mama Mama ug ug papa. papa. So ingana. Ilahan na siya anak kami. Ay, anak kami. Anak rami. Grabe, anak na mo. Pero proud anak sa mga Proud anak. farmer. Of course, no? And just mga ka-agri friends, no, if you want to visit Alama's Place in Nature Farm, it is located at Manolo Fortich, Bukidnon. And mga ka-agri friends, kani sila Sir Dave and Sir Diego, gidalaan kita nila sa ilang vinaigrette. Ingana ta nila ka-love. Sana all love. Okay, ato i-reveal mo ni silang vinaigrette nila. Ilang famous vinaigrette made ni Sir Dave, no? Ni Sir Dave. So, grabe na jud ka mo. Makaimang mga vinaigrette na, ladies and gentlemen, mga ka-agri friends. So, si Sir Dave, yun, ana, ang naghimo, ladies and gentlemen. Nga na, sila ka-agripreneur and in very a business-minded mga ka-agri friends. And of course, kuan man pod siya, kanang agri-business siya nga graduate, of course. So, thank you, no, sa pagdala sa inyong vinaigrette. And of course, mamo na siyang i-share sa ato, sa atong Facebook page. And of course, kung gusto mo mag-order, dito lang yun mo sa ilang Facebook page, mga ka-agri friends. So, kay naman sila yung mga farm, mga ka-agri friends, ato silang i-ask if ever ka nang nag-work or umabagid sila sa ilang farm or wala bagid sila gatabang sa ilang mga parents on sa kaha. Sige, direta ni Diego. Nagtabang ba kasi imong mama ug papa sa inyong farm? Yes. Every time na walay klase, Wow! mga panahon. And dili lang pod sa ina nga panahon sa napay mga times na tawagon mi nila bisan pag klase na. And muna siya.
Okay, so grabe no bisan og kanang bitong walay klase kung weekends moadto na gyud si Diego dili man ka mag-date sa imong uyab. Dili. Hala, ayaw mo na lang daw na imong uyab dito sa Oo, kuno ilahang na farm. lang nako siya sa farm. Wow, nga na ano kay Palok doon ako sa oo. film. Oo, Piti. kay family first man. Of course, family man pud so dapat imong gindanon. Of course, ana man gid na no, gentleman man ta. So, dapat dili mag-date-date sa asa dito na lang sa ilang balay or sa ilang farm no. Now si Dave na po Dave. Kung si Diego mo adto gyud og weekends no bala jud og kapoy na kayo sige og travel ikaw mo mutabang mapud ka sa imong mama ug papa dito sa imong farm. Actually, full-time ko dito sa Okay, full farm. time na gyud. Grabe na gyud. Sunod ikaw na Mm. siguro pa ani. Full, Mga Sige. full time. ang work sa farm is, syempre ako gabuhat sa vinaigrette. Actually, this is the original flavor. Napa ni siya duha ka flavor, which is the spicy and the turmeric. And ako lang po i-promote na upcoming flavors ani. Sa spicy na mo is mild lang man siya. So, nag-request nga, why not mas ipa-spicy pa siya. So, dito mo sulod ang extra spicy. And ang another flavor is the combination of spicy and turmeric. So, tawagon siya spicy turmeric. So, mo to siya. And, kuan pod, ang ako pong isa ka work sa farm is ako yung mag-drive. Okay. So, if na yung mga hakuton, Grabe na gyud. ako yung Driver driver. pa, driver pa. Driver. Oh, Driver driver lang pa yun. ng binigay. Ingana ka, grabe Mm. no. All around All si Sir around. Dave. Then, ka-deliver me every week sa Iligan Mhm. and CDO. Mhm. So, ito driver. Mm. Ako driver. Para dili namin mo ko og laing staff ka. Ako na lang diretso. Sige. So, dili siya mapili og lain kay dapat si Sir Dave. Kung gusto niya ma-driver si Sir Dave, i-contact i-driver. I-driver niya kung wala mo yung mga driver sa kanan. Pwede ba daw na si Dave? Pwede ko makante. Wow! Oy, oh my God, di mo magselos si mga kuya, boy! Ano siya? Driver man. Driver lang man. Soldado Driver lang man. man siya. Soldaduhan Soldado man. lang man siya. So, nga na yun sila ka-hardworking brother, no? If ever nga na mo ka-hardworking and kuan, nag-away ba pud mo sa imong ang brother na budget times nga nag-away mo, nagsumbagay mo kamong duha katungod kay na yung mga problema na naka-affecto sa inyong farm? Give me a little background or little experience or story nga kanang nag-away mo, nga na, din yun sa ninyo pagsulbad ang problema. Sa mga panahon na gaaway mi is ang isa jud sa murag dako gyud kay namong away kay katong pandemic. Mhm. Na kanang gamay ra jud na away kanang pikunan lang ba. Mhm. And kato siya, mo to siya yung ka-epekto kay to kay kanang murag separate ways na kay mi ato. Separate? Dili na jud mi gastorya Distant for na gyud sa imong kuya. almost 3 months mi ato Hala, oh my God. gastorya. Para man yung guyab kay di na Oo. magkuhan. Grabe, Jackie. Binungulay Kaya, na Jackie mo sa balay. Ano to, pandemic. Oo. So, narami sa farm, Mm. tabang-tabang mi sa farm. And kato siya dako kay apekto sa farm kay dili mi pwede maisa og trabaho kay mag-away Wala naman jud mag-away. mi. Oo. So kato siya na kanang siya sa lain nga trabaho, ako sa lain nga O sa trabaho. unsa man siya nga trabaho, Diego? Siya dito siya sa vinaigrette. Oo. Mo din tong ako din sa livestock. Okay. So mo na yun ang animal side yun imong Mm. gikuha. So mo nito Diego ay Diego Dave. So si Dave kay tulungan mo kabulan no walay stress. Turi ang marag same naman gid mo og balay no mga ka-girlfriend same man sa balay kay igsoon gud sila. Pero kanang unsa man kay nga di mo magsuti tinutukay ra man. Hala ka dira. Manipat na siya, Ang manipat imong kuya. Unsa man daw Manipat niya. panaagit ipakita daw sila sa imong sipat Dave. Dili. Dili ba din kay siya may manipat. Sige, Oo. unsa man ang pagsipat? Ipakita sa tama ko. Hala, nga na. Di ba ka sumbag? Ay, Kasi ka abuse. Ay, hindi ka magkama kaya you can be sued for that. Ay, Charis. Nga na. So, di mo magsumbagay. mo ginahitabo hapit Hala, hapit. Pero wala kay wala. Oh, Magiging ka na stress imong parents, inyong Singita parents. man ko. Ano, siya kita na imong kuya. Dili singita ako ngayon tabang. Ay, Wala man ako siya, reserve ko yan mas ko nga. saan ka pildi din ka sa imong kuya. Or mas gipapildi din ka imong mga Respect kuya. ko sa ato. Wow, So, respect. Nga na dahil na dapat respetuhan gid ato atong mga kuya. So ikaw dahil ka nang pag sugon ka sa imong kuya, magkuan dahil ka. Sa ginikanan ako magsugo. Kasi mo di siya pagsugo sa imong Dave. Dili lang. Pero love ni mo imong kuya. I love ka. Ay, wow. Hug daw, be hug. Ah, Sige na, hug daw. Di, kala may fist bump. Sige, fist bump na. Okay. Grabe, di yun sila mga mas shy type, hindi sila mga ka-agree friends, no? Okay, now, Dave, kay nag-away man mo 3 months of no talking mo. Grabe na yun. Kaya sa man to ninyo pagsulbad to nga problema ha sa imo ang igsuon.
wala mi gibuhat. Normal man siguro gid nga mag-away. Oo. And moabot lang ang time nga magtagad na. Kanang normal Sino lang una? nga Time heals. Time. Time heals. Time as the truth Sibling ultimate truth. quarrel ba? Normal So, lang. ang kanang una nga nagkuhan sa inyo kanang talk, Kanang nag-initiate nga sa madugay pud kanang suguon pud din mi unya. Ay, Di may man Di din dahil naman siya- makabantay ba? Dili mi makabantay nga taga-tagan na din mi. wow. Dito na din mo Oo. nag-hug, actually. Muna day to. Muna day gito mga ka-girlfriends nga marag time. Time heals. Wow, time. Sana all sa time. Mga ka-girlfriends, no? And, mga ka-girlfriends, no? Kay na-overcome naman gito nila nga problema and time gid ang makasolve at sa atong mga problema mga ka-girlfriends no ato yung embrace nga kani sila kay farm owner magini sila mga ka-girlfriends di lang majud nga basta-basta lang nga farm but a Lomas place in nature farm isa siya kasikat nga learning site for agriculture here in northern Mindanao and it cannot be denied that mark successful na gid kayo ang ilang farm and matawag gid ni sila og nepo baby. Anang nepo baby is kanatang mga anak sa mga dato. Sabi na gid sana all pero murag ingana na gid mo. Ingana siya. Dili jud mi dati. Wow. Successful lang ang ginikanan. Wow, grabe jud kay kahambol. Nga naman ang mga statements sa kanang mga tinuod nga mga dato na dili sila dato kaya ang akong mga parents. Nga na ra gyud guys, nga na mga statements nga na sila ka humble mga ka-agri-friends no. Pero mga ka-agri-friends sa pag-stalk nako, wow, stalker nga naman kita para magkuha mga information ng mga ka-agri-friends. Sa pagkuan ako sa ila grabe kay sila ka hardworking mga ka-agri-friends no. Despite of their parents sa inyong mga parents nga successful na they always hard work kay sila magtabang sila sa ilang farm dito sa Lomas Place in Nature Farm and ngano magtabang magyud mo kay unlike ang uban nga mga nepo babies kay di naman sila kanang magtabang sa mga ginikanan nga mga atos lang magparty atog bar clubs mga nga waldas lang nga ba but looking at you like scrolling sa Facebook kay dito na magyud ta mag-search na sa mga information makita gid nako nga very hardworking na manggali mo imong vinaigrette katabangan ni mo ang parents nga magsal ikaw kanang mag-drive gid ka pwede man unta nga mag-employ na lang og driver and kani si Diego is napod siya iyang business guys na siya business together with iyang partner bukay guys ingana na gid kadaghan oy grabe na yun and si Dave pod kinagsal pod ni siya og kaning shoes so grabe na gid kay sila ka business minded ladies and gentlemen so ngano man gid no asa man gid to nga nagikan nga nganong yung kailangan jud mo mutabang anong si hardworking nga despite nga dato na kay mo asa man gid na siya nga asa na siya naggikan asa nga values gikan Kana siya is gikan gyud na siya sa mong ginikanan. Kanang pagtabang namo sa farm is para sa ko it's a form of responsibility and respect na po na siya sa mong ginikanan kay kabalo mi nga ilan ang ginasugo sa mo kay tungod kuha na siya kanang bali Mura mo pa dulong. kabalo sila nga pon magamit og para ra gyapon na sa mua. So as time passes by pod kanang murag na embrace na pud namo kanang gusto na pud namo ni kanang ilang mindset ang ilang way of life ang pagka business minded nila murag napasa na pud sa mua ba kay kanang na-realize pud namo nga kanang sakto pud ni siya and kanang the way to success gud gyapon ang ilang mga pamaagi through farming nga nada jud daghan kayo sa farming and ikaw Dave unsa man imong maingon no kamo man to kang Ihato experience. Ang ako po experience actually wala jud ko before dili jud ko ganan ato sa mong farm. wow nga naman Kay before walay signal, walay wifi, dili ko kadula didto sa akong hilig which is basketball. So layo dito di kay sa mga tawo na actually na may mga kon dito pero ang layo sa barrio adol ra gid siya pero ang pamaagi pud sa mga tao dito dili pud okay lahi ang murag lifestyle lahi lang lifestyle so moto nga na kuan man ko sa lifestyle nga permi magdula ana so moto but after pandemic motong pandemic daghan yung mga realization Yeah, sa pandemic after guys. pandemic gid siya kay kung wala niya ang pandemic wala dili man ko makapuyo sa farm Di mi kay naman mi naman mi balay pud nga murag ang farm naman sa uptown if ato siya imagine diri sa CDO uptown ang dahilayan then namin balay sa downtown so nara ko sa downtown per me if wala nag-pandemic so nag-pandemic man so dito Adto ka mas sa inyong farm
Ito ni So, mga sa imo na-realize dito. na-realize na ko nga kanang pwede mo diri oh. Ah, Anang kini sa mo ra gyapon ni mapadulong pohon. mhm. And why not amo na lang i-embrace. 'Di ba advantage na sa amo daan kay naa na kaysa ikaw pa bitaw magtukod nga gikan sa ubos nga possible failure pa. So times 10 ang problema compared kung imo tong i-embrace ang nana. Then imo na lang siyang murag something i-upgrade nimo. Dugangan ni So mo na dayud kay ito no nasa pandemic dagan yun dito kay mga realizations mga ka-girlfriends, and of course ako din po dito sa pandemic I have so many realizations, and dito mi nagka-close sa ako ang father because ang pandemic day pod no kanang sa pandemic pod sa ako kay wala may kanang mga barko nga kanang bitang kanang shipping. So by that dito pod ko nga 2 months ra akong papa every year, 2 months ra gyud si papa sa amo. So 2 months and 10 months siya sa barko. So dito na ko siya naila-ila. So daghan pod ako nga importante day kayo ang family. Wow, nga no dira din ako na appreciate. So we have daghan yun tayo mga realizations sa pandemic. And by that no sa pandemic pod nakuan yun ninyo nga blessing in disguise. blessing in disguise. Of course, daghan jud kayong blessing in disguise in the pandemic. Although it was a rough 2 years, but nagid pod tay mga blessings nga nakuha dito sa pandemic, everyone. And mga ka-agri friends no, kani si Diego would be is an animal science student, and si Sir Dave is sa agribusiness graduate. O nga na no. So ngano man gyud nga nag-engage mo og ingana nga kurso kay ana sila basok-basok ra gyud ang agri. Walay opportunity sa agri, walay kanang no, luwi ra jud kay mo pagdako pag namon sa agriculture sector. So nganong sa agri man mo unsay naa di ay sa agriculture? Para sa ako is ang agriculture man jud dili na siya nimo ditso may bal-an nga tsada siya. Mhm. Process pa na siya, and it takes time para ma-realize nimo nga unsa ka importante, unsa ka essential, ug unsa ka tsada sa farming. Unsa ka enjoy. So sa ako sa akong case is nag-vet med ko, sa pinakauna vet med ko, and na-realize na ko nga dili vet med is not for me. And ang next na gikuha nag-transfer ko is agriculture, since nidako naman pud ko ana sa agriculture. And at first dili pa kay siya murag niskwela na lang ko ba para makahuman, para ma-provide nga makahuman ko sa akong ginikanan. So mo to at first dili pa kay ingon nga wow sa ako agriculture, pero as time passes by mo to akong gingon kanang giganahan jud ko sa agriculture, sa experience sa inana. And diya na ko na realize ba nga ang agriculture is daw kana siya nga kanang industry is daw kay siya role sa atoang Sector. sa atong sector. So mo to sa na-experience na ako sa being agriculture student na dayon, na-experience na nako tanan, na-experience na ako magdaro, No. which is lingaw Japon. Isa mo dili man jud mi gadaro, bungkal lang. And magdaro, bisag as simple as kanang magkuha og mga insects nga Sa entong. lingaw na kayo na siya, Ah, magbuhat og kanang tangkal sa manok, manok. may nana, lingaw gid siya, restraining sa mga animals, which is jud ko na in love jud sa mga pag-restrain gud sa animals. Currently ga dula ko og rodeo, Wow. and mo to siya gid ko na in love jud sa sa Ang pag-restrain. rodeo tagay daw yung background nato mga agri friends ug unsa na siyang rodeo. Ang rodeo is kuha na siya, proper restraining na siya sa baka, and gi-compete lang siya para ma-showcase sa mga tao kung unsay proper jud na pag-restrain sa Sa baka. sa dagko na mga dagko nga mga animals. So ngadto ka sa rodeo sa Masuan. Atong wala man nag-participate sa PASMIN ang Save Year. Year. So last year nag-participate na. So 2 years na ko naka-compete Sila sa kagtumba og kanang mga baka. na siya. So 2 years na ko naka-compete sa CMU, and naka-compete na pud ko sa Masbate, which is ang rodeo finals na siya sa Sa whole Philippines. Wow, grabe na jud kayo mga ka-agri friends. So, in the Philippines, grabe na jud. Ikaw represent sa Northern Mindanao. Kami sa among school, duha man mi ka team ana. So akong team Xavier University Rodeo Enthusiast Organization. So currently vice president ko, and Wow. kanang
moto kanang sa kanang inana kagagmay nga mga butang ba kanang ma-engage bitaw gid ka sa agriculture. Mhm. Pareha karon kanang na-practice naman na nako siya. So sa farm ako na po'y gapanambal sa mga animal sa mong baka, sa mong kanding. So sa mga inana. Sa inana ang mga pamaagi gagmay ra kay na siya pero daw kay na siya epekto sa kuha. Okay, so mao na gyud to ang story sa iyang pagka-agriculture student. Ug baye love niya ang agriculture. And humana naman si Diego diri na punta ni Dave. Dave, ganong nagkuan man jud ka sa agriculture? Ganong Agriculture. agribusiness man jud ka? Ano Ah, man? actually, as I said earlier, before pandemic, wala gyud ko sa agriculture. Anang dili jud ko ganahan kaya I mean wala dili ganahan. Wala lang gid sa akong field. Mhm. Actually, ang akong mindset before senior high ko is mag-business lang ko para ako ang tag-iya. Mhm. Wala magbuot sa akong oras, may nana. So, mo to pag-graduate ako senior high, ang nag-enroll ko og business ad. Mm. But tungod lagi kaning hilig kay basketball, ni top sa ako gikan sa agriculture. Na siya nga pag agribusiness kay kuhaon ti ka diretso sa intrams. So, Sumo dito yung story. ako una dito na lang ko kay kuan business mo gud gyapon siya. So, mo to nga ang ORSEM is orientation seminar. Wala na-enroll na ako sa business ad. Ni shift na ko wala pa nagsugod ng klase. Mm. Ni shift ko dire sa business agribusiness. So, dito nag-start sinugdanan wala lang kay gusto lang ko mag-graduate. Yan na. Mura gid na ako mindset maka-graduate ko, gusto kong chill. Chilling mo tong isa pod nga nung nagkuan guys, chill lang. Nang dili ko maglisod ba nang ma-enjoy lang nako ang college Uy, life. pero ang agribusiness kay lisod ba pod, of course. So mo to nga gusto na ko chill, gusto na ko mag-graduate kay naging Chill ba yun ang chill, pag-eskwela sa agribusiness? actually sa Xavier thankful ko kay sa palangga kami sa staff. Oo. So mo tong isa po na nganong sayon ang sa Wow, kuha Dapat muna ma-encourage siya, guys. muna sayon sa kuha kay Birthday ni si Sir ang Dave. environment sa Agis diya sa Xavier kay grabe Lively jud ka lively ka ng banding ba Barkada rin na mo ang may staff. staff. Yeah, right? Barkada So rin na mo. mura ka ng Shoutout ni Cecil mm, Lamia. Mga so butang mo to jud shout kayo. out sa staff sa Xavier Agriculture. Grabe no, kay kapag agribusiness bad ka, you always have subjects maghapon para sa Mm. mga animals like entomology, mga ag-econ, may nga na animal science, entomology, nga na magyapon may about DevCom dito sa kanang ag-extension. So yan na siya. Dili gyapon na siya kuan guys kaning kana bitang business lang, but it's mix of agriculture and napon na accounting. So kuan gyud na siya lisod gihapon all na kuan. around. Pero kang Sir Dave, grabe easier jud kina siya as apply. Wow, grabe Dili. makita gid nato nga grabe na jud kay kabit. Idol gid mo imong kuya. Idol Ma-pressure ka ka sa imong kuya. Dili pod. Wow. Di na ma-pressure kay lay man pod siya agribusiness and say man pod ka kung musungag siya og baka siya pod musungag pod siya og mga business, mga accounting, mga nga na siya mag-handle sa business. So mauna to siya mga ka-agri friends. Diri na dayon ta sa atong segment nga Agri Fast Talk. Of course, sa Agri Fast Talk, paspas kini siya dapat og diri na to ma-reveal kung kinsa sila. Kinsa ba gyud ay sila, kung sila mga priorities in life o kinsa nang mga ganahan. So mag-unata ni Diego mga ka-Agri friends. Okay, excited na mo sa inyong Agri Fast Talk? Paano mo yan? Wow, sige. Okay, 1, 2, 3, farm or firm? Farm. Love or life? Love. Wow, favorite person? My girlfriend. Wow, favorite vegetable? Talong. Family time or bebe time? Family time. Kaamulan or kuyamis? Kaamulan. Favorite time of the day? Udto. Odo. What's the first thing you do when you wake up? Manglangos. Favorite place in northern Mindanao? Daylayan, Manolo, Fortich, Bukidnon. Basketball or horseback riding? Horseback riding. Bouquet of roses or bouquet of lettuce? Bouquet of lettuce. Wow, run or fun? Run. Bukidnon or Cagayan? Bukidnon. Xavier or Alomas? Alomas Place. Horse or mountains? Horse. Lettuce or petchay? Vinegar or vinaigrette? Lettuce or petchay? Lettuce. Vinegar or vinaigrette? Vinaigrette. Rodeo or horse show? A turn between. Pag sa kanyo, rodeo or horse show?
Both. Wow, both na lang. siya, both. City or province? Province. I am, complete the sentence. I am Diego Magistrado and I am... An agriculturist. Wow! Okay, ito siya pakpakan, everyone. Kung kumana na si Diego, dili na punta ni Dave. Excited na ba ka, Dave? And dili na ito makuha na ito kung sinang difference sa iya ang manghud, mga ladies and gentlemen. Now, dili tayo ni Dave. Farm or firm? Farm. Love or life? Life. Wow, dili na ito kung Love life. Okay, hats or boots? Hats or Hats. boots? Hats. Okay, favorite person? Akong partner, syempre. Favorite vegetable? Ampalaya. Family time or bebe time? Family time with baby time. Wow! Kaamulan or kuyamis? Kamulan. Favorite time of the day? Gabi. What's the first thing you do when you wake up? Mag-cellphone. Wow! Favorite place in Northern Mindanao? Syempre, Daylayan. Wow! Basketball or horseback riding? Basketball. Grabe ang difference. Okay, bouquet of roses or bouquet of lettuce? Lettuce. Okay, run or fun? Run. Bukidnon or Cagayan? Bukidnon. Xavier or Alomas? Alomas. Horse or mountains? Horse. Lettuce or pechay? Lettuce. Vinegar or vinaigrette? Vinegar, syempre. Rodeo or horse show? Horse show. Okay, city or province? Province. I am Dave Maestrado and I am... A young farmer of Northern Mindanao. Wow! Okay. Now, naana kita sa atong last segment, mga ka-agri friends. Ang share ko lang. Okay. So, on this Independence Day, mga ka-agri friends, Diego and Dave, what message would you like to share with your fellow young farmers, especially sa mga kabataan una nato karon no, nga nagtanaw sa atong podcast? Unsa man inyong maingon sa ilaha about agriculture, about sa mga opportunities, sa mga opportunities sa ato sa agriculture. Okay, starting from you, Diego. So, in commemoration sa Independence Day, so, naay rason kung nganong free ta karon. Mhm. So, ang maingon lang gid ako sa kabatanunan. So, mga kabataan dyan, Shout out! galaw lang di. Wala ko naman dyan. Unsa man? Sa mga kabataan dyan, Oh. we are free and make the most out of it. Wow. So, mga opportunities na to sa atong mga opportunities na maabot, Mhm. mga challenges, Mm. free man ta. Kailangan kanang flexible ta sa atong mga pangbuhaton sa atong kinabuhi. So mo lang gid na siguro no nga kapag free ta, so do what you want. Check Do what you what you want, what to do. Oh, and grab na ta mga opportunities ato embrace ang mga opportunities ni Diego na of course dapat hard work lang gid gihapon. Okay, kani si Dave unsa man imong maingon sa ato ang mga kabataan unan nga nagtan-aw sa atong episode karong buntaga. I-embrace lang din ninyo sa ang agriculture kay once makasulod mo, di na mo gusto mo gawas. Wow. So, be innovative lang yun. Like, sa agriculture, ang isa ka lettuce, kaingon ka nga lettuce lang na siya, pero once mag-innovate ka, pwede na mo siya imog lettuce float. Mhm. Why not change mango into lettuce since Oh, ang mango mahal if peak season, so magpalit lang ka sa among lettuce, then i-change nimo to ang ingredient from mango to lettuce na kay lettuce float, so pwede nimo siya i-sell. So daghan kay pamaagi sa agriculture, daghan kay kwarta sa agriculture. Ang pagkuha lang gyud is unsaon nimo para maka-gain ka, maka-profit ka through agriculture. Yeah, so it starts with a plan and dapat yun no nga mag-work hard because do the work and of course ana na dayon yun natin income maka-generate na dito. Pero nag-curious kay ko sa lettuce float. Lettuce float sa Alomas. First time na ko nakadungog first time ba po din yung mga ka-agri lettuce float. Oh my God, unsa kay itsura ng lettuce float? Of course, madto ta sa Alomas Place Nature Farm para makita nato ang lettuce float. So, grabe digit kay nga lettuce float. Karon na jud ko nakadungog ng lettuce float, mga ka-agri friends. And mga ka-agri friends, that would be it. Thank you so much sa pagtanaw sa atong podcast for today's third episode sa atong Agri Story sa ATI sa FB and Spotify. And of course, again, salamat kaayo ni Dave and Diego. And of course, napapoy mga last pahabiling, mga last shoutout nga inyong nalimtan o mga hi hello sa atong mga importante nga mga tao. Otro, i-shoutout na ako kung Uyab, Dorlin Rose Baltazar.
akong mamang papa, pinaka-importante nga mga tao sa akong tibok kinabuhi. Si Benjan Maestrado ug si Grace Maestrado, katong mga trabante na mo diya, and sa tanan tao nga ga-engage og agriculture, dili pa man nimo ma-decide karon, pero pohon unta irespeto nato og i-love ang industry nga ga-feed sa tuwa. So shout out pod sa kung mga kauban sa rodeo, Xavier University Rodeo Enthusiast Organization Family. Follow mo guys Sa ATI North Min. ATI North Me. Okay, ikaw, Dave? So ako, dahil ako lintang shoutout kanina akong barkada sa Agribis. Kaya kung wala sila, Ano man, kung sila kung wala sila. dili bibo ang kinabuhi sa college. Take care kayo. So moto, Pizza ka na sila. di na ako sila matagsa-tagsa pero kabulan na sila. Okay, tag na lang natin ni mo. I-follow ninyo ang ATI and moto, magpasalamat na lang po ko sa tanan nga nag-support sa among business and sa tanan nga kanang ga-promote and sa tanan ga adto dito. And that's it, mga ka-agri friends. Thank you so much for listening and viewing our podcast for today's episode. And see you next month na po kung unsa kahang ato ang topic. And mga ka-agri friends, don't forget to follow our social media page. That is at Atin Northman and TikTok, Spotify, Instagram, Facebook, and YouTube. And also, dili nato kalimutan magpasalamat again and again ang ato ang mga guests sila. Young farmer ang mga cowboys. Okay, si Diego and Dave. Okay, thank you so much. And yes, mauna gito siya. Mag-bye-bye na kita. But bye, see you next month. Diri lang sa Agristorya sa ATI sa FB and Spotify. Spotify. Bye, guys. Oh my God.